بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وعليه نتوكل والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga babayami, mga laipanaguntaman, mga sumpatad na ya o mga panaguntaman tanong si sagyang kaiya kawiyag-wiyag tanong sang kaiya dunia ginan isa ba pa sa kami ang mga dato na makapupanalamat kami si ikwallah at na pagkilay miya mga bai mga alay panaguntaman si iku lagi dai ang mga galabak badi katawan tanwa gi ina aya patot na aya pilay tanong siya na sa mga dato aya patot na aya amay ilay tanwa mananaguntaman o lagi daya ang mga seminar na sa mga dato kagi asiran i mga balakasan ugid na aya ama siguron sa ginawa na lagi duya may ilay tanong na mas mala agyang kutuwa panaguntaman o mga bai si iku lagi daya ang mga galabak aya sabab na si iku kadaklan kung mga darpa bata dilaboron si sagyang kaya pragatan aya may ilay tanong makatitindig sa mga nasat mga lagi daya ang mga galabak na sa mga bai sila ni may ilay tanong lagi dia nagiraan na inadin tanong mga seminar lagi dia butuay sa seminar tanong si sa roundball miya kadagdagalap ketim una mga bai na sumanga dato na miya kay pito igira panapkilay tanong sumanga bai na pagkuna sila ng udar pa ay maanan na mauuna sila din na makarinig para sila na sumanga dato na pagkuna subantuan digiyang kuto ay maanan yan na mga dato gina ni kapaka pagpadalamat kami si ikwallah kasi siyang kano ay maanan yan na di makasumpa-sumpat nagyang kuto ang mga galabagat tanong ka uda kanusan na kami saya at yung pamaka may lainiw di kami siya itiru at sa kami puji magtunga di kami siya di mangusiat na minus na ayat tiru niyo na anto na mga ulama ini apa yang aku kurangan sa tanga di siran di mangusiat ada beran pengusiatan na gitui apakah penalamat kami ka sisang kan dan nadi kami di makapangusiat udina dia bisa di matiru agi yang kutu putiru nami agi sisang kanu apa pemamakin upama ada sudah kan sana nadi kami siya matag di kami makapangusiat agi ada pemika pengusiatan sagaga na aya buah di mika pengusiatan lagi yang kaya mga masjid lagi di no paman nagira lagi daya alungan na Jumat dan narung kami bukan taman dan nagiutui apakah penalamat kami ka di tanong makasumpa-sumpa sa panaguntaman di makapamaguman na agyang kutuwa panamartano si sagyang kaiya agama tanwa agama Islam na namisabab san na giyang kaiya mababaluya pugusayin tanong si sagyang kaiya oras tanong imanto pagpanganin tanong si ikwallah makasisinagutan tanong nagupatupikan tanong yan si iku mga usayan alagi da iya usayan aya makna niyan na pendukung mga bendingan nagyang kaiya agama tanwa agama Islam aya ini yang mababaluya bendingan tanong baluin tanwa alang tanong sang kaiya mapunto ka oras tanong na yang kaya tigu bahasa Arab mada ba'da Ramadan anto na urian Ramadan anto na ipunggulan tanong ko urian Ramadan sama na yan na bende sama na yan na pitamagan miya ka pitugawi agyang kaya kaya udah serakat tanong agyang kaya ulan-ulan Ramadan udi na kepakaya miya kawalugoy miya kapiragoy agyang kaya kaya udah serakatan wagyang kaya ulan-ulan Ramadan na
miya naguntamantan, nagumiya na martan, inusar tanong nagyang kutwa mga oras tanong, so mga panamartano, so begertano, so tamoktano, na uriano to, na amay ka sakat tanong na miya mag-ikhlas tanong si Wallahu Ta'ala, na imbagay ka tanong wallah agyang kutwa balas, ini panaguntaman tanong, si isagyang kaiyami po sa ulan-ulan a Ramadan. Si uriano to, na anto na ipunggulolaan tanong, anto na patut terakatan, kagi ami po sarakatan mo agyang kaiya ulan-ulan a Ramadan. Ba ayam anaw to na ami po sarakatan so ulan-ulan a Ramadan na miya pasad so kang gelebak. Ba ayam anaw to na kagi ami po so ulan-ulan a Ramadan na rubu miya taman so kapagamal. Ba ayam ana niyan na miya po sarakatan so ulan-ulan a Ramadan na pagudas mambu, udi na pagipusan tanu mambu sa mga amal tanu. Kana bagyo to. Giyanan mababaloy pendegi din tanu si sagyang kaya masatanu kaan tanu midadayon. Naguan tanu mita taros agyang kutwa panaguntaman tanu pianaguntamanan tanu si iku ulan-ulan a Ramadan. Antanu midadayon agyang kutwa panamartan. Kaan mitataros agyang kutwa mga amal tanu, udi nagyang kutwa mga balas at kaparulitan si Wallahu Ta'ala. Penanggilaan tanu, ubat tanu may lang sa mga amal tanu. Sa aya kakailangan, nakagya, inandudan tanu agyang kutwa mga galbak tanu, piya makasisingay. Nagyanan, miya pikirtan wagyang kaiya mapunto ka oras tanu na aya pugusain tanu nagyang kutwa kekwaan tanu sa guna apeng gulaulaan tanu si kukurian ko kay bus agyang kaiya ulan-ulan a Ramadan. Gira miya taling masuk ulan-ulan a Ramadan na dito takapan wallah agyang kutwa mga amal nagupagpakakanatan niya na agyang kutwa aya maanan niyan na piya makasisingay ang mga galbak. Aya sabab na kagi anon makaparuli sa madakala abalas sumaurip no Allah. Aniran maparuli agyang kutwa panakpan ang mga amal. Na aniran maparuli agyang kutwa balas wallah aipen tagyan na si sagyang kutwa ulan-ulan a Ramadan. Pakalalabod nun wallah sa mga amal. Giyang kutwa andun ni kapakataling mo ulan-ulan a Ramadan. Na sa mga amal tanu na kalalabudan tanu si sagyang kutwa ni itanurun king gulalan. Nagugyang kutwa ni itanurun kikuatan. Nalirupan na patabangan tanu wallah si ikwaya makna niya nagkimbugakan tanu si iku mga raratagal bak agugyang kutwa kapagpaguliti si iku mga baya ginawa nagyutwi sabab aso mga puso tanu na sumasangor udi na adi manananguran si iku ulan-ulan a Ramadan natatarima aniran agyang kutwa mga galbak ang mga pipiya si ikwaya maanan yan na ulan-ulan a Ramadan nagukakakanatan udi na makaluluk si sagyang kutwa di ikang gulawlaa si ikupya ka sisingay adi kubayaan Wallahu Ta'ala. Giyutwi sabab apitru Nabi sallallahu alaihi wasallam igiraman uto amya taling masuk ulan-ulan a Ramadan na ayakatru Nabi sallallahu alaihi wasallam natigian idza kana awwalu lailatin min syahri Ramadan suffidatis syayatin wa maradatul jin. Hira pun apaganay kagagawi si ulan-ulan a Ramadan napagpabatungon sa mga setan agugyang kutwa mga kabinasaan o mga jin wa ghulqat abwabun nar nagupilak ba nun sa mga pamintuan o naraka falam yuftah minha babun sa na abon pelakaan sa timambu pintuan wa futihat abwabul jannah nagupilaka nun sa mga pamintuan o surga falam yughlaq minha babun nada abon pelakaan sa timambu pintuan wa yunadi munadin nasi sagyang kutwa gawi na pagpananawag agyang kutwa pagpananawag ya baghiyal khairi aqbil wa ya baghiyal syarri aqsir walillahi utaqa'u minan nar wa dhalika kulla laylatin. Si sagyang kutwa gawi uli nagyang kutwa kagagawi na pagpananawag agyang kutwa pagpananawag sa ayat tuwag yan na tigyan naman ay
Ya baghiyal khairi aqbil. Hei tau ama kasisi ngayon si ikumapia na pananangurang ka. Wa ya baghiyas syarri aqsir. Na hei tau ama bubaya si ikwaya makna niyan na marata. Aqsir na iya makna na luka ka. Udi na tengka ka si sagyang kaya gawi. Walillahi utaqa minan nar wa dhalika kulla laylatin. Na sukun suwallah na adin pemaka marani ke anian si iku naraka agiu tu na si idnu tuku kuman kagagawi si iku ulan-ulan Ramadan. Gian anu tu suwaya makna nian na gianan su uman mataling masuk ulan-ulan Ramadan. Na pinggulaw la tanuron agiang kutua ayaw makna nian na mga subuan wallah na gupianang gilaan tanuron agiang kutua mga lalangan wallah. Nagiyo tu sebab pelebul-lebudun dekat tanurun wallah sudi tanurun kinggulalan ko mga simbak wallah nagu pertimbangan tanurun wallah si ku kita pelakan tanu si ku ya makna niyan na pia kasih singai di kebubayaan wallahu taala. Giyo tu sebab miyama naguntamanun sumanga alai panaguntaman nagiyang kutok man amang ataw uunutan niran agiang kutwa baya aginawairan na idadayuniran agiang kutwa piya makasisingay ang mga gilbakiran. Nagiyutoy sabab adirun katro Nabi sallallahu alaihi wasallam adi mananawag agiang kutwa pagpananawag adi niyan teron ahay tao amabubaya si kumapiya na pananangurang ka ayaman na niyan na panaguntamang ka si sadyang kaya mga gawi na patuwag niyang panagiang kutwa yung makna niyan na diing gulaw la samarata makapipikir samarata adi inian teroon at tigina hey tao amabubaya samarata na malukateng ka udi na ya makna niya naluka ka na giyutoy sabab iman tu na may pusrakatan wagyang kaiya ulan-ulan Ramadan na kaya may pusrakatan wagyang kaiya ulan-ulan Ramadan nagyang kutwa di tanong gulawlaan ang mga pipiya si ulan-ulan Ramadan na idadayon tanuto kanaba tanuto pakalipati kanaba tanuto telikudi kaindi yung tanuto si sagyang kaya ulan-ulan ayaw makna niyan na pumakatundog si iku ayaw makna niyan na ulan-ulan Ramadan hindi yung tanuto si iku urian ulan-ulan Ramadan sa di tanuto pakalipatan na sumang ararat agalbak na ayaw makna niyan na ito palakat tanuto kami na ubat tanu si ulan-ulan Ramadan na ida yung tanu agyang kutuwa kaya panaubat tanu si ulan-ulan Ramadan si sagyang kaiya ay makna niyan na urian ang kaiya ulan-ulan Ramadan. Dito sebab si sagyang kaiya kay pusrakatan agyang kaiya ulan-ulan Ramadan na dua pagi ng kaantan. Dua ay makna niyan na pagi ng kaantanong si sagyang kaiya kiyo da sarakatan wagyang kaiya ulan-ulan Ramadan. Kailangan na yung makna niya na may ng katanway. Ay pagganiron na susaba edi kung mga tao na igira amipos sa ulan-ulan Ramadan na papaganduda nilan agyang kutwa betadiran si ikuda panakapakataling mau ulan-ulan Ramadan. Papaganduda nilan agyang kutwa betadiran ayaw makna niyan na susabagi na ipembagakiran sa mga parano ang mga sambayang uli na susabagi na pasugukan nilan agyang kutwa mga lalangan wallah uli na agyang kutwa mga kadustaan uli na susabagi na ayaw makna niyan na lumulukasiran si sagyang kutwa betadiran ayaw makna niyan na susabagi kung mga tao na si sagyang kaya kiudas ulan-ulan Ramadan na inandudan nilan agyang kutwa andang abtadiran upama kadisiran pesembayang na miyanang bayang siran ulan-ulan Ramadan na kagi amay pos Ramadan na ayaw makna niyan na inandudan nilan adisiran pumana pesembayang upama ka ayaw abtadiran na si ikwaya makna niyan na dapat nakataling mau Ramadan na mga baradusa na ini ginakiran si ulan-ulan Ramadan na urian yan na miyay pos ulan-ulan Ramadan na inandudan nilan agyang kutuwakan gilabak sa kaya makna niyan nakadustaan na giyanan na piyakipanang gilaan na katanwanan wallah
piyakiinan ka na katan wallah as ulan-ulan Ramadan na kanabaanan kan gilbak kanabaanan ulan-ulan akang gilbak aba ayabu kapang gilbak ako mga subuan wallah kanabaanan ulan-ulan aba ayabu kitunay na kuwaya maanan yan na mga paralo udi na si ko mga subuan wallah udi na kanabaanan ulan-ulan aginam kita pelakanak kuwaya maanan yan na mga inisa parwallah mga lalangan wallah agyang kayaking gugulalan tan ko mga subuan wallah na ayam atama na iyan nagyang kutwa ya maanan yan nakapatay gyang kutwa kang ginatitan si sa gyang kay dunya giyanan isabab pakiaturun wallahu ta'ala at tigyan naman ay ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun patawagan tan wallah sa ayat pun ay patuwag katan wallah nagyang kutwa titwa pagkababayan tan wa ingaran aginan suka babaluin tan wa miya maratiya tigi mana i wallah hey susiran tu wa miya maratiya nakalakan yus wallah sa titwa kalaka wala tamutunna illa wa antum muslimun nag-uba kanu mamatay uba kanu kapantag ya kapatay inuntana sa kanuna kimbubayran tang si wallah kipa paratiya si wallahu ta'ala ginan ipanbu na katan wallah ayamanan yan na kailangan nagyang kutwa kapatay tano giyang kutwa kang ganati tano si sagyang kaya dunia na sa katano na sisitan ko paratiya si wallahu ta'ala sisitan ko unot-unot na paratiya si wallahu ta'ala kenapa ayabu kapung gelebak tanu nakagi ulan-ulan Ramadan kenapa ayabu kapung gelebak tanu nakagi ayam ananian nakagi miya kataling warakatan ulan-ulan Ramadan nakagi miya pupus ulan-ulan Ramadan na itu pelakatan sumang amaltan na penggelebakan tanu suaya yang ananian nama ngalalangan wallah kenapa bagianan ayah pitir urakatan wallah na umma kataling umarakatan sukapatay na ayah kailangan na sa katanu na sisira katanu suparatiya sisitan ako mga amaltan sisitan ako mga subuan wallah nagumasa ay tatapalakatan wagyang kutwa piya makasisingay nagugyang kutwa yung maknanian na mga lalangan wallahu ta'ala ikadwa katru wallahu ta'ala natigyan naman ay wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin simba angka sukad na naka sa taman sa makataling marka sukapatay leni manutung ayabiyanui wallah at tama na waya maanan yan na kapagamal na sukapatay taman sa adam pun alam ba akawiyag-wiyag tanong ko dunia na sumanga paliwat rakatano na paliwat rakatano din sumanga sugur rakatano wallah na minada yung dinuto na so kaysa sapar rakatano wallah kumanga lalangan yan na minada yung dinuto waya maanan yan na kitapulakan tanoron sa ayam akapakam bula-bula gitanong nagyang kuto waya maanan yan nakapakataling markatan ko kapatay giyuto'y sabab Asia kiniya Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala na ayakat tiruyan na tigin manay inna Allah lam yaj'al li'amalil mu'mini ajalan dunal maut pitiruyan at tigin na mata na swallah na da'a biyalwinian diyan di uli na adiyan uli na tama na uamal umiyaratiya inunta uli na makaliw-liw si ko kapatay ayama na niyan ayama na giyang kaya katiru o Hasanul Basri na giyang kutwa amal tanu si isa giyang kaya dunia na ayabu adiyalian uli na ayabu at tama na yan aking ginakan tanurun na si kuya maana niyan nakapakataling marakatan o kapatay giyo tuwi sabab agyang kaya ulan-ulan Ramadan asumiyagad na katanu nagaw iyanan ipani mo sa amal ipamundo sa amal kanabaan na nagaw arong mo ipanggulalan sukap pagamal aginan nagaw iyanan inisenggi na katanu wallah antano mi paguntong agyang kutwa mga balas ay ipapantagun wallahu ta'ala uli na antano kapagunan-unan kasi sa kuyai agyang kutwa balas ayamaan yan na inipantagun wallahu ta'ala kenapa sabutaman suka pagaman aginan isabab amalilimpang siya susabad aya katawirun usabad na kagya
ayam mana niyan na may persoalan-ulan Ramadan na may pasan ka pagaman. Kana bagian itu sebab ataman sa ikum yang una ayam mana niyan na mga nabi na ayam panduan kiran wallahu ta'ala na giyang kutwa kida na yung niran kung mga amaliran sa ayam mana niyan na tanday ukaw yung bigiran sa giyang kayan niya. Itu sebab Peter o Isa alaihi salam si sagyang kutwa masanian at tigin wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Leni man to ini pandu irakan ma ini pandu irakan at tigin manay ini sugu irakan nagu ini wasiat irakan at tigin manay Isa alaihi salam so sambayang nagu suka kabagay sa zakat ma dumtu hayya si ikut tandi ukaw uyag-uyag Leni man to taman sa uyag-uyag tanu si sagyang kaya dunia na sa mga pandu na katan wallah na mga sugu na katan wallah na mina dayon to taman kuya makna diyan na kababaluitan ang mga uyag-uyag si sagyang kaya dunia ngito'y sabab amya kay sa alungan aso Abdullah Sufyan bin Abdullah radiyallahu anhu na Peter yan Peter wa kana tiyan si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah qul li fil islam qawlan la as'alu anhu ahadan ba'dak tiyan ya Rasulullah na inwa kung kaatiyan di Peter sa makapantag ku Islam sa kadro adin na tiyan akis nak nun asa katabusi Korean ka Lain mana ya yang kaya mga panahon teman mga sahabat. Nanto ni Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayat Peter Rasulullah na tingina qul amantu billahi thumma istaqim. Teru angkat tingin apiarat te aku tingin wallah. Teru angkat tingin apiarat te aku wallah thumma istaqim. Na urian yan ating Rasulullah na pakatituka udina ay makna niyan na teknaka udina ay makna niyan na pakatiuling ka udina pakatiulinang ka ginawang ka naginan ay makna niyan na antun ni iba na sugun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perhatian tanus wallah nagu pakatiulin tan wa ginawatan pakatitun tan wa ginawatan Nagiyan kanan akyat terun Rasulullah istaqim pakatituka udi na yang makna niyan na pakatiuling ka pakatiulinang ka ginawang ka na aya makna niya aya makna na tetap ka udi na pwede ketaka si uno tana paratiya si Allah taala dan ayun na ka agyang kultua paratiyan ka si Allah nagugyang kultua uno tano taka si Allah taala giyan ano giyan ni paganero aya makna niyan na aya pagi ng kaantano na susabad ku mga tao na inanduda niran ku urian o kipos o Ramadan na inanduda niran agyang kutobatan niran kuda panakataling mo Ramadan aya makna niyan na susabad na upamakasi kuda panakataling mo Ramadan dadi pemanambayang misembayang sinan ku Ramadan may pos Ramadan namin dudu sinan kuman adi sinan pesembayang Uri na mga baradusa udah pernah kataling mo Ramadan na urian yan miya wasu Ramadan ini kinakirano to may pasu Ramadan na inunduda ni rampuman agyang kutuwa kang baradusa yan ni pagan ay ayaw maana ni na pagi ng kantan ikadua pagi ng kantan na ayaw maana niyan na at-taqsiru fi nawafilil ibadat yung kutuwa ayaw maana niyan na antu na iba na kaluka si ikuya makna niyan na mga sunna kung mga simba ayaw makna niyan na upama kasi kuda pa nakataling mo Ramadan na ayaw makna na sumanga tao na ayat tabiatiran na disiran pumanambayang sa sunat udi na disiran pumamuasa sa sunat na may umaso Ramadan may mamuasa siran diisiran di mamanambayang sa sunat may puso Ramadan na ayaw makna niya na lumiw ko siraman mga lagi na ibarat na kailangan ayaw makna niya na may ng katanwanan kakadakala na kung mga tao na igira amiyat taling umasok ulan-ulan Ramadan na mga alay panaguntaman mga papasang ayaw makna niya na kanggil mo sa simbak wallah mga papasang kabatiya sa Quran
mga mapasang ikatidin tadamuk wallah, mapasang ikapamangni sarilak wallah, mapasang ikapanambayang sa sunat. Urian yan na si kukepos Ramadan na ayaw na niya na initap lakiran ito. Nagina na kailangan amay ng katanwanan. Kagiang kaiya ayaw na niya nakapagamal na ayaw kibubayan wallah, nagyang kutwa permanente. Kana ba ayaw pagili wallah na anta wa imala imiyang galbak. Agud niya kanala su galbak tanong amay kaya mo na niya naming galbak tanong. Si sagyang kutwa masa sa miya kay sisa, miya po sagyang kutwa masa niya na initap lakatan su galbak. Kana ba gyud pagili wallah? Ayaw pagili wallah nagyang kutwa lalayon agalbak. Ano ba yung pagili wallah na miyang mas Ramadan na tunganay ka amalay simba, mituday ka sebenar, miyamatiya ka sebenar sa Quran, di ka di manambayang, laangon din na simba na pinggulang ka, uriyan yan na may pusulan-ulan Ramadan na inig na kakagiyang kutwa amal ka. Ano ba ginan ipagili wallah? Ginan sa mga tao, ayaw ba na niyan na ayaw mo, adira nakapagamal na igina ulan-ulan Ramadan. Ayaw mo, anilan di kasimbayang ay ginaulan-ulan Ramadan ay na mga tawanan pesimba anilan na sa Ramadan ang nabas wallahu ta'ala. Ano ni sabab? Ayaw pesimba anilan na sa Ramadan nakagi ayaw anilan di kasimbayang na gira Ramadan. Ayaw anilan di kapagamal na gira Ramadan. Ayaw mo akipang ginakanilan kung mga rarata na gira Ramadan na may puso Ramadan na miyada agyang kutwa amaliran na kesuya nila puman agyang kutwa galbakiran ang mga ranata. Naginan, ikailangan amida dayon tanu agyang kaya mga amaltan. Kanaba tanu pagi pusa sa agyang kaya kay pusa agyang kaya ulan-ulan ang Ramadan. Ito'y sabab, apitro Nabi sallallahu alaihi wasallam, kukaya panutulaw no Aisha radiyallahu ta'ala anha at tiga namanay. Itiro at tigin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ahabbul a'mali ila Allah ta'ala adwamuha wa in qall. Ayakun apagkababayaan, labi apagkababayaan kung mga amal siik wallahu ta'ala siiku ayaw maanan yan na ayakun apagkababayaan kung mga amal siik wallahu ta'ala nagyang kutwa lalayon uni na pirmaminti wa in qal apiyapan maitu ginang uni pagkababayaan wallah amal siik wa yamaanan yan na mga uni pan yan naginan kailangan siya katano agyang kutwa anto niniba na kida na yung tanong kung mga amal tanong kanapa nakasunabi sallallahu alaihi wasallam na ipusupar yan ako mga sahabay ran agyang kutwa kipang ginakanilan kung mga amaliran ay ipisuguyan ako mga sahaba na ida na yung niran agyang kutwa mga amaliran di na petirg na agyang kutwa mga amaliran nagyanan kailangan siya tanong ida na yung tanong sa mga amaltan di tanong pakalipatan kaya emanan niya na may puso Ramadan nasulti ko mga lungustan wa aya kadakalan na kaya sumbayang sa buka Idul Fitr nami sumbayang nami agusan ni na usan ni Saragun ay mana niya na piagusan niya niya sa Saragun ami sumbayang sa giyang kutwa Idul Fitr na initargin din na giyang kutwa sambayang niya ay mana niya na initaplak yan ayaw mo kapakatunay ran ako sa sambayang yan kapakatunay ran agiyang kutwa agiyang kutwa sambayang yan nasi kuya mana niya nakapakataning mo man ulan-ulan Ramadan na dapat tao di kay tani sampai sa niyang kutwa yung mana niya napakataning mo Ramadan na di ka man po sila kay tuba takwallah ginan ikailangan namin na yung tanong agyang kutwa mga amaltan si kukurian agyang kaiya kepo sa agyang kaiya ulan-ulan Ramadan hindi yung tanwan so minindo niya nakatanong aayamanan yan na mga pipiya na hindi yung tanong minindo niya nakatanong so kapamatya sa Quran di ka tidintadmik wallah di ka panaubat di ka pamangani sarilak wallah giyang kutwa kabagay sa sadaka giyang kutwa ka panambayang sa madakala mga sunnat so kasi siya pa kuras so kasi siya pa kuya maanan yan na mga wakato inindo uniyar katanwanan na indo yung tanong kuya maanan yan na kay pusa giyang kaiya ulan-ulan Ramadan ini sa pariyar katano so mga rarat agalabak so kapamaganta so kuya maanan yan na kasuruyan so kapamanakaw so kuya maanan yan na kandusa
Nagyang kutwa mga rarata, piti barangan sana mga rarata, na hindi yung tanwanan, agiginakan tanurong. Si kuya maana niya na kaipus, agyang kaiya ulan-ulan Ramadan. Hindi yung tanong sa panamartan. Kana ba tanurong pakala nga, ayaw maana niya na kayimipus sa Ramadan. Na ayaw maana niya na ingin nakatanong sa mga galmartan. Tabi ya, ina ko ulan-ulan Ramadan na ilalapaya iya tawa di tanong di maniminar. Antuno to'y pamikiran tanurun na kaya Ramadan na ayaw maana niyan na pumamaki na tanong na ba kaya may puso Ramadan na miya pasad ko ka seminar kana ba? Mida na yun ito ayang ko po ayaw maana niyan na di tanong ka paniminar kana ba ayaw ka paniminar tanong na kaya ayaw maana niyan na ulan-ulan na Ramadan kana ba ayaw adi tanong ka paganad sa ilmo na si iku Ramadan kaso ka pagpaganad tanong sa ilmo na idadayon tanwanan sa taman waya maanan yan na antunay ni ba na kaipus ulan-ulan Ramadan taman waya maanan yan na kapakataling markat tanong kapatay idadayon tanwanan yung kaya seminar tanong na pagpanganin tanong wala malalalayo na yan na kanabaad na iya baka alangan tanong saya kagi na idadayon tanwaya sa apiyapan ayaman yan na kaganatan tanwag yung kaya dunia na ayaw po na pinamaran tanong na ad na mibiga ka tanong mga muri ataw tanong asiran ima ka na dayon sisa diyan kaya panagutaman tanong adong po na inaman tanong sa api po na imanan niya na miya mga itulod sa mga inuditanong kaganatan tanong yung kaya dunia na ad na mga muri ataw tanong kaya ganatan tanong siran na siran ipakada dayon ng tanong si ikwaya maanan yan na antunay ni ba na mga amal tanong ganatan tanong sisa diyan kaya dunia Ito sebab mi'ad sa hadis mi'a panutulu Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma ibn Amr radhiyallahu ta'ala anhuma at tigir manai Nabi sallallahu alaihi wasallam na Peter yan Ya Abdullah la takun misla fulanin kana yaqumu al-layla fataraka qiyam al-layl Gitu sebab Peter Nabi sallallahu alaihi wasallam apa pengusiatan yang su Abdullah ibn Umar ibn Amr atigana ya Abdullah hayatigana Abdullah la takun misla fulanin o baka mabaluy alagid ipulano adis na kanya naman bayang kung kagagawi tanat-tanawa ang kagagawi uriyan yan na inibigakyan agyang kutwa kapanang bayang kung kagagawi ubang ka na natigin man ang bulawla ayaw ka na niyan na dadayo na naka so panaguntaman ka dadayo na naka so amal ka dadayo na naka so diin ka di ikakiyamon lain diin ka ayaw ka na niyan nakapanambayang si ikot tanat-tanaw akagawi si sagyang kaya may po sa Ramadan na di itan manahajud di itan dito dayan so kagagawi sa pantag sa kapanahajud Aya pipikiran tanwa malaw tuwa balas. So Allah Ta'ala na petena si sagyang kaya langit sa tumampara ko dunia. Aya maanan yan na adi niyan tero na ko mga urip niyan. Baad na tiyan naman ay apo mga nirkanu rakan sarila kali rilaan ko. Baad na tiyan naman ay aya maanan yan na pagpangrin yung rakan ay bagaya karakano. Baad na pumangin kanu aya maanan yan na tarimanakan suduan yan. Nagyuto na uman dinuto ayaw ba na niya nakagagawi kana ba sibuk ulan-ulan Ramadan kana ba sibuk ulan-ulan Ramadan kauman din ito kagagawi na sisagyang kukuha masa ikatalubagi kung kagagawi waya ma na niyan natanday o kapagitaw tanong ko niya na iyan ang gululaan wallah alimu iyan nakatano nagwaya ma na niyan naroon yan pagiday agyang kutuwa mga ala ipanaguntaman sa iku mga uripan niyan na kailangan na yan ma na niyan na midada yung tanwanan api di tanong malalayon uli na uwid na pisyalakantan si ko pinakaminos na si ko pitugawi nakasusungguyan tanong so oras tanong sa di tanong di mi panahajud apara si wallahu ta'ala benar ko kanaba nakatanwanan paliugat uwid na kagiya pagkabubayaan ng wallah ayaw maanan yan na anto na iba ng mga amal na uriyan na anto na mga amal apong ulaulaan tanong si ko uriyan o Ramadan anto na mga amal aida yung tanong si urian Ramadan na ida yung tanong so kapag tumatiya tanong sa Quran
ida dayon tanu sa sambayang tanwa mga paralo, ida dayon tanu sa mga sambayang tanwa sunnat, lagi duka panahajud, suka pamuasana ida dayon tanwanan. Lain man. So Nabi sallallahu alaihi wasallam nadinyara katanu panutulun lagi ang utwa mga galbak ang mga pipiya. Pagpakauman ako mga amal tanong, nagpagpakauman ako mga pangkatan tanong si iku surga. Ngito'y sabab apitiru Nabi sallallahu alaihi wasallam si iku kaya panutulun o Abu Ayyub radiyallahu ta'ala anhu at tigiyan. Man sama Ramadan thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana kasiyamid dahr. Padaya ko mga panduan na katanong Rasulullah. Mga subuan niya katanong. Uli na mga pangwayat niya katanong apad ko kapamuasa si urian ulan-ulan na Ramadan. Dahil so nagyang kaya kapusa si ko na magawi urian Ramadan. Pitru Nabi sallallahu alaihi wasallam at tigina man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana kasiyamid dahr. Pitru Nabi sallallahu alaihi wasallam sad natiyan sa tao apamuasaan yan natiyan sa Ramadan urian yan na itundugyan nun so na magawi si ko Shawwal na lagi natiyan manai o aya api pusaan yan na sutanday umiya kasarag. Dahil man nagyang ka na alimur katanong Allah upama kapusain ka so na magawi si iku Shawwal si iku urian Ramadan na aya maanan yan na aya balas ay balas sa nakawalla na lagi uya api pusaan na ka na sutanday umiya kasarag na anda tanwanan aya maanan yan na balas. Dahil man nagyang ka alimur katanong Allah ida dayon wallahi ang kutwalimu yara katano. Kanaba ayabu akip pangalimu yara katano na igira ulan-ulan Ramadan. Ka ida dayon yang panakukay po sa Ramadan si kutanday o kapupagintaw tanong si sagyang kayan niya. Nanto na Europa nakapumuwa sa tanong si iku Shawwal. Na Europa nakapumuwa sa tanong si iku Shawwal. Nakapakay aandit ni kasembayang irong sa Idul Fitr na si kagabi na nun na ayaw maanan niya na pagumbuhat at tanong na pumuwa sa tanong na kapakaya pakatundu-tundugan tanwag yung kutwa na magawi si ko Shawwal na kapakay pa na ayaw kapusay tanong na alternate ayaw maanan niya na pupusa kay manto mapita ng buka ka sip man ako isagawi na pupusa ka kapakay pa na to na kapakay pa na ayaw kapusay kaon na ayaw maanan yan na sa din sa kapaparong ka si ikaw tanday o Shawwal importante na makasusunod ko ayaw maanan yan na ulan-ulan a Shawwal. Ikadua na si ikaw mga bay na aya amapya si ikaw kapamuasairan na si ikaw ayaw maanan yan na Shawwal na upa makaadin abidan tanong Ramadan na daan tanong pumayadan na kabayadan tanong agyong kutwa ayaw maanan yan na antunin iba na bayadan tanong si ikaw Ramadan na pemuasaan tan wagyang kutwa na magawi si ko Shawwal agyutwi kiyabalwin yan akya pusa na ka so Shawwal si urian Ramadan ayaw maanan yan na da na kami nitunay suma pemuasa na ka ko Ramadan na urian o kinitunay na kaon na pemuasa na kagyang kutwa na magawi si ko Shawwal na minitunay karo gyutwi kiyaturun Nabi sallallahu alaihi wasallam at tigyan aman sama Ramadan thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana kasiyamid dahr sa din sa tao ayaw maanan niya na pamuasaan yan sa Ramadan urian niya na itundog yan nun sa na magawi si ko Shawwal na lagid o kapamuasa sa ayaw maanan niya na saragun giyanan ayaw maanan niya na balas yan. Ikadua apan duwa na katanong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na suka pamuasai si iku yaum Arafah ikasiyaw si iku ulan-ulan Adul Hijjah si iku ulan-ulan Adul Hijjah na si iku ikasiyaw na suka po sa isan na padanan ako panduan na katanong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anto na ibalas yan na ayakatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam si iku kaya panutulon o Abu Qatada radiyallahu ta'ala anhu na tigyan naman ay si sagyang kutwa masa akini pakay siya nun ko Rasulullah o anto na ibalas
ukapa muasai ku ikasiau si ku yang maknanya Zulhijjah aginan tu yaum Arafah gawi akau ukub kapagukub oh minanay haji si ku yang maknanya nasi Arafah na ayat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam natina yukaffiru sanata allati qablahu was sanata allati ba'dahu yang kubuat tigin adusa si ku mepus asaragun agus sudusa ku yang maknanya nakapapantagan asaragun na iprila untuk wallahu taala. Ay maknanya na iprilaun wallah yang kutua dusa ko ay maknanya na duragun saragun ay maknanya na mepos agus saragun ay maknanya na kapapantagan lain man nagyang kanan bangalimur katan wallah kana ba kaya mepos sa Ramadan na may pasadyo ka pamuasa kamada kala suway maknanya na pamuasaan tanong padung penagiang kutua padung panduan nakatan Rasulullah uri na pen sa mga panduan na katan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko kapamuasa agyang kutuaya maanan yan na siyamu salasati ayyamin min kulli shahr suwaya maanan yan na kapamuasa sa talugoy ko uman ulan-ulan si ko ulan-ulan hijrah ano ba si ko maanan yan na ulan-ulan Gregorian calendar agi kailangan na ini gimana kailangan na anto na iba na katawan tanong sa mga ulan-ulan tanong si sagyang kaiya hijrah antanong ket antanong iming budalan agyang kutuwa mga sugun katan wallah gyang kutuwa mga masa apa mamuasaanon na antanong ikapamuasay eno kailangan na katawan tanwanan agyang kaiya ayama na niya na hijrah kalender antanong katuto siya gyang kutuwa mga gawi mga alaw na gyang kutuwa simbatan si wallahu taala. Nah, yang kutua kapamuasa sa talugoy kuman ulan-ulan. Ayam yang panatul sisa hadis lagi dukia panutulon Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu natiyan. Awsani khalili sallallahu alaihi wasallam bi salasin. Ini wasiat rakan natiyan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agyang kaayat talu. Baganiron Nabi siyami salasati ayyamin min kulli syahr. So kapamuasa sa talugoy kuman ulan-ulan. Ikadua tigian na waraka'atay duha. So kapanambayang sa 2 rakaat aginan sutigtan wa salatul duha. Dia kusay tanubuanan. Wa an utira qabla an arqud. Nagusto ka sembayang akan sa witir si kuda kang penatian nakasandag udi na dakang panakaiga. Nah, ginan panduan nakatan Rasulullah. Aya panduan nakatan Rasulullah napaganero no to ami elitano isagyang kaya hadis nakapamuasa sa talugoy ku uman ulan-ulan. Nantunana na masa naginan su ika 10 agu telo ika 10 agu 4 ika 10 agu 5 si ikwaya makna niya na uman ulan-ulan aginan su tigitan wa ayyamul bid aya makna niya na ginan su gawi akapamumutayag waya makna niya na ulan ginan su pumutuno mga lokos tanu sa talin paganaya talin ika 2 talin ika 3 talin ika 4 talin ginan su waya makna niya nakapamumutayag sa ulan na ginan nasuka pamuasaisan ika 10 agu 3 ika 10 agu 4 ika 10 agu 5 waya makna niya na uman ulan-ulan na ginan na panduan na katanwanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akapumuasaitan sa ginan isugun na katan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ginan sa putun sa ayyamul bid ikadua nasuka panambayang sa 2 rakaat as-salatul duha ino tumitwi sa salatul duha kasunnatan na kuwaya makna niyan nakapipita si kuwaya makna niyan nakadundo si iku urian ukaipus o salatul fajr aya makna niyan sambayang asubu na andin di kasabang agiyang kutwa alungan diyang ka ami puro swalungan si isa tumang para sa sabangan sa aya ka puro yan na diyang ka waya makna niyan nakapuro abangkaw na andin di kipuro alungan sa lagi dutum mga diyang ka mga alas 8 na kapakain na yung makna niyan sambayang ka sa salatul duha 2 karakaat aya makna niyan na sambayang aginan na siniya panan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si ikut tendoy umurian 2 karakaat aya makna niyan duha sa sambayang salatul duha si ikuway ang makna niyan na o mangawi si ikut tendoy aditan kapagintaw si sagyang kadunya ikadua apan dua na katanong Rasulullah ikatalo apan dua na katanong Rasulullah na so kapan ang bayang sa witir
Aya katru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natigina ij'alu akhir salatikum bil laili witra. Balu yan iwa aya muri-puri at Rasulullah asambo yang yung kagagawin na susambo yang awitir. Na susambo yang awitir na aya pinakaminos na isa karakat. Na aya pinakamadaklo na siya karakat. So kapanagbayang sa witir. Na hirap siyang sa witir. Na yama na niyan na siyang ka sa isa karakat, o kagagang ka na 3 karakat, o kagagang ka na 5 karakat, o kagagang ka na 7 karakat, taman sa yama na niyan siya karakat. Daw pa makayap siyang anak ka na 3 karakat, napsimbayang anak ka 2 karakat, nakasimbayang anak ka, napsila maka. Ayaw mo na niyan na makasila maka, na itindigap man sa karakat. Gito. Uli, na ayaw mo na niyan na simbayang anak ka, utuwa, pakapragrag sa nakagiyang kutuwa 3 karakat. Sadod na tahiyat yan, ayaw mo tahiyat yan na si Samuri. Di ka tahiyat ko 2 karakat, kagupong ano tahiyat na miyak kesa na niyan susambayang na magrib. Ayaw mo na niyan na hindi yung nakadno to. Sa ayaw ko katahiyat ka na si Sagiyang kutuwa, ayaw mo na niyan na last, puri-puri, na makatahiyat ka na sila maka. Hilangin na ano. Udi napsimbayang ka sa 5 karakat, nakapakaya umangkaw na 2 karakat, na sila maka, 2 ka umang karakat, sila maka, ka 5 karakat, managiyang kutuwa, ayaw mo na niyan na itindig ka yung kutuwa, isaw na karakat. Dito ayaw mo na niyan na mga rupa, nagyang ka na akasimbayang sa ato na iba na witir. So Imam Ahmad, rahimahullah ta'ala na ayakat tiruyan. Kayagyan kaya sambayang awitir na ayak ko kumaniyan ako mga ulama. So sabagi pa na ako mga ulama na initong ilan na sa wajib. Wait, na aya tindigun waya ba na niyan na mga ulama na tigiran so sambayang awitir na sunna muakkada. Aya ba na niyan na mabagri sunna agyan kaya kasambayang sa witir. Ayakat tiru Imam Ahmad rahimahullah ta'ala na tigin suwat tigin sad na tigin sa tao asumbayang at tigin sad na tigin sa tao ibigakyan waya maana ni sambayang awitir na sa kanin at tigin na marata tao marata tigin na tao waya maana ni na ipumbagakyan so sambayang awitir na suwat tigin so saksi iyan upang makapakapsaksiyan na di katarima lani man ito agiyan kutwa kay lutirun o Imam Ahmad rahimahullah ta'ala agiyan ang ikasiyo patanong si kung mga sambayang tanwawitir ay lagi din mamuna sa mga sambayang mga sunna apmetun sa sunanur rawatib. Ino bitun sa sunanur rawatib ka mga sunna tuwa ano niyan na sumpat o mga sambayang aparalo. Agi nga na mga sunanur rawatib. 10 karakat. Baganiron na 2 karakaat seko unaan o subu. 2 karakat ko unaan o subu. Ikadua na 2 karakat ko unaan o luhur. Aku 2 karakat ko uriyan yan. Ikatlo na ikatlo na 2 karakat si uriyan o magrib. Aya ikapat na 2 karakat si kuya maanan yan na uriyan o isya. Ini mana to? Naman 2 karakat ko unaan o luhur, unaan o subu 2 to karakat. 2 mana karakat kuya maanan yan na unaan o luhur at karakat. 2 karakat kuya maanan yan na uriyan o luhur naman karakat. 2 karakat ko uriyan o magrib 8 karakat. 2 karakat kuya maanan yan na uriyan o isya samanto 10 karakat. Daginan napalayaanan siniya po Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayaw maanan yan na sanin sa tao asya paniyanan na ayaw maanan yan na anto na iba na ipumbuli sa kaniyan wallah sa walay niyan si surga dito sabab aginan na pumbuyidan na ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam igira akil pasaniyan ayaw maanan yan na misimbayang sa kaniyan sa luhur na kagisimbayang sa kaniyan sa luhur na adna niyang budaulan yan niya misi sa kaniyan dan yan nakasimbayang niya agiyang kanan ang mga ayamaan na sunnat yan si kuluhur na si ikwasar ng buyidan yan ito ginan ikasisya po ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ginan kapag panaguntaman itanong si sagiyang kaiya mga agal makatanong si sagiyang kaiya tanay umur tanong kapag ito tanong si sagiyang kaiya dunia. Pada penapan pun nakatanong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na qiyamul layli tiwal al-am. So kapanambayang si ikutan at tanawa kagagui si ikutan day o saragun. Ayaw mo na niyan na uman din uturagun.
Nasasiyapan tanod na giyang kutwa yung maananiyan na mga sambayang tanong siya ikot tanawa kagawi. Kapag kaya kato nakatanawa at na di makapsimbayang siya ikot tanawa kagawi. Ayad na kadinid. Ba't na nila morong si Sagyang kayadar pa sa pragatan? Ay susabad na ayakap turgo na kibulu gagawi gitu man ikaturo Nabi sallallahu alaihi wasallam inisa pa riyan agyang kutwa ka pamagistorya si ikurian kasubiyag inom sa Isa agyang kutwa ka bibisita ay sabab na aya ko na amapi akong dulaan si sagyang kutwa masa napakaturo so aya maanan niya na tao kaan makambuot sa kaniyan si ikupukupita kaan makapanambuyang si ikuya maanan niya na tanatanaw ang kagagawi nagyoto ikatro Nabi sallallahu alaihi wasallam siya kaya panutulo no Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu at tigiyan afdalus siyami ba'da Ramadan shahrullahi al-muharram wa afdalus salati ba'da al-faridati salatul layl ayakun amaka nabi akapamuasa si kurian Ramadan nasukat po si ulan-ulan wallah aginan sa Muharram wa afdalus salati ba'da al-faridati salatul layl nagubaya makalalabi asangbayang si ikurian o paralo na susangbayang si ikutanatanaw akagawi ginan ayam ananian na mga padasi kung mga panduan na katanong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panggulaulaan tanong si ikurian o ayam ananian na ulan-ulan na Ramadan kana ba kaya may posto Ramadan na may pasad mamuso mga amal kami dadayon dinanan alagi dagyang kaya itanuron kapag saya si sagyang kaya ayam ananian na oras tan na apan duwa na katanong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si kuya ananian na adi tanong kapag intaw ko dunia na sukabagay sa sadaka ngayang kaya kabagay sa sadaka na kanaba si ibu ko Ramadan may dadayon dinayan yaitu sebab Peter Nabi sallallahu alaihi wasallam Peter Allah taala atigen alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa 'alaniyah falahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alaihim wala hum yahzanun so sila tutik wallah adi sila ng gusto ko mga tamukiran sa iko kagagawi gusto kadaundo sirran wa 'alaniyah sa sikreto uli na pagnas na gumapayag falahum ajruhum 'inda rabbihim na abgian niran abalas uli na bagian niran subalas kiran sikukad na niran wala khawfun 'alaihim wala hum yahzanun nagu da ayama niya na mapangandamiran da ay kaawaniran naguda ayam ananin na ada di siran makapambuko di siran kawan uli na daay kaawaniran si ikwaya maanan niya nakapakataling mayran sa alungan na amawri naguda ami pambukuiran si ikwaya maanan niya nakiyagan ang tinan si ikuya madakala sa mga amal ayam maanan niya na panggulaulaan tan si uli-urian Ramadan lagi dagyang kananam yang alwitan wa mga amal ayam maanan niya nakapamuasa yang utami alwitan wa kapamwasa sa namagawi waya maanan yan na sawad nagusto waya maanan yan na kapamwasa si kuya mo Arafa so kapamwasa si kuya maanan yan na talugoy kapamwasa sa talugoy si kuman ulan-ulan padung penso kapamwasa si ku alungan ay Isnin ay katuro Nabi sallallahu alaihi wasallam na si ku alungan ay Isnin narun minipantaga kinimbuat anak nagurong pan minipantaga kaya sukurakan wallah na pagkabubaya ang kuat tingin man iya kapamwasa kung si sagyang kanan agoy nagusto kapamwasa ku alungan ay Isnin nagusto Khamis ay katuro Nabi sallallahu alaihi wasallam na si ku uman alungan ay Isnin nagwalungan na Khamis na ipupumani kung sa mga amal si kuya maanan na si sagyang kanan agawi na pagkabubayang kuat tig wallah tig Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aki pamani kana tigin ko amala kana sakna tigin iya ko di mamuasa lagi na ni kasi patanusan sagyang kanan ayam anin na mga gawi lagi diyan na suka pamuasa si kuya maanan na Muharram si ika-10 lagi na sutigtan wa Ashura ayam anay nakapamuasay si iku ayam anay na ika-10 si iku anto na iba na Muharram na suka pamuasay san na ayarupaan yan
na dugaw iya penguasaan san puasa na kasui kasiaw agusui ka 10 uri na penguasa na kasui ka 10 agusui makna niyan na ka 10 agusya uri ka kapusa isui kasiaw nagianan Eropa nakapumosa ino to nakaya ay makna niyan na miya kay isa punalungan na sunabi sallallahu alaihi wasallam na miya umanian agiyang kutwa pagtaw at ay makna niyan na diran pamuasaan agiyang kutwa ika 10 uri na yung asura na tigian ako mga pagtaw ino ni wa idi pamuasai na tiku na agiyang kutwa mga pagtaw agi isugawi ay makna niyan na kaya pakadaga wallah si Musa alaihi salam na ay makna niyan naginan isabab apiya mo sa nami agi ang kaiyaan to na iba nagawi namiyatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam sa kami at tigin ilmi aki kabnar si Musa alaihi salam ali sa kanu nagito isabab api pusa nanan Nabi sallallahu alaihi wasallam na ay sabab akia pusa inian sa dugaw kaya pusa inian sa dugawi kasiyaw agwi ka 10 uli na ka 10 agwi ka 10 agwisa na ay sabab po na isura mo to si kwaya maanan yan na anto na iba na si sagyang kuto mga musyrik sagyang kuto di na nung kapusay sagyang kuto salungan na para mibida tanukiran na ayaw pupusaan tanong na agiyang kuto dugawi ikasyaw agwi ka 10 uli na ika 10 agwi ang maanay na ika 10 agwi siya na palayanan ayaw maanan yan na mga alai kipantag anto na iba na sunna akapamuasero ayaw bala siyan amya panutun sa hadis na ayaw maanan yan na pelalas nun wallah agiyang kuto dusa kaya maanan yan miya kasarap yuto ibala siyan inutan wanan di ayaw maanan yan na pisisakwe madakal suwaya maanan yan na mga amal amya nga aloy makapantag si kuya maanan yan na di tanong kapagintaw si sagyang kaedmiya na padanan si kung mga rupaan yan ang mga panduan rakatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panggulaulaan tanong si kung tanday kung di tanong kapagintaw si sagyang kaedmiya madakal suwaya maanan yan na mga amal lagi nung kabatiya sa Quran di tanwanan pakalipatan iba yung maanan yan na may puso Ramadan na anto na iba na inampir tanok man sa mga Quran tanong si kung pagkampiran tanong at piya ka mo masama nagyang kaya betan di tanong ino di piya ka mo masa ayaw maanan yan na ayaw akap ka itong natanong si kung Quran na igira Ramadan ayaw akap ka itong sabi ng Quran na igira amyaw mas wileksyon na ipunapa sa ayaw maanan yan na kisip paano na kaya ayaw maanan yan na kailangan na kagiyang kutwa buto kagiyang kutwa pagitaw na sirpaan ka ano bagyanan ikiniturunan si Quran kaya kiniturunan si Quran na ayaw maanan yan ang betian nagpaganan nagipagulanan na agiyang kutwa mapapadalam si sagiyang kanan ang Quran di na isupon na katan na ayaw masakiton sa ginawa masikuron sa ginawa na tumanay ang kanilimpiwan sa mga silpuntan igiraman ito ayaw maanan yan na agiyang kaya di tanong kapagintaw ko dunia tanto ang kanilimpiwan sa mga silpuntan uman nagawi, uman minutos, uman oras na yung mali na putrapuan tanong tunga na yung makatitilak miya kapiya pebuntal ay awidakal na sa mga Quran tanong nakikaulam mo na kaya mali nakikabunta tanong anin tanong ko ay mali na ketigiran uli tanong man lakat sa mga silpun tanong sa kapagpigilay tanong sa Facebook kapagpigilay tanong sa yung mali na text kapagpigilay tanong sa tawag na ay awidakal na di tanong ko ay mali na kalakat sa ito na iba na mga Quran tanong abadiginan ay mali na kasabupan ko kapaluyag mga pusutan. So Quran tanong na mapapano ang ulam. Pito ba na yaman na naburing? Kaya nagab, kaya nabubuk. Miya nga bibinasa. Nakagi mabuhay yaman na niya na mo matanong na pagkarunggusin. Agi di tanong kung, di tanong yaman na niya na kubatiya. Na may kami atong nagano to. Na ayaman na niya na, di ka pa ni mga nagatiga, antayan na Quran niya. Ano ba may Quran? Antay ayaman yan na makabagayran sa Quran. Kana ba manuwa sa Quran na baya kinituron na batan disiplin. Kung mga walay tanong, amatir tarwaan na Quran ang walay tanong. Kailangan na pagkabati tanong so ayaman na mga Quran, mga ayat sa Quran. Kaantanong pagkawata si sagyang kutwa mga kabinasaan o syaitan ang sa mga jin. Ayaman na nawala yan yung kabati sa Quran. Wala doon na ba nakakabati ako Quran? Di pa nakapunambuyangan sa mga sukat na lagi na walay inawaan. Doon na bida niya nakwalay ang mga ayaman na doon na bida nagyang kanan awalay. Adirun kabati sa Quran na guli ka punambuyangan sa sukat na doon na bida niya na sa mga kuba. Sa mga kuba na di kabatian sa Quran,
Di ka penambayangan kan itu kepakai. Kenapa tu dar pa penambayangan aguyang ang nabutian sa Quran. Dagupo na suwala itan dar patar na di kebatian sa Quran. Dagudi pa nakapenambayangan sa sunat tadi na video niya naguyang ko to mga kuba. Nanu man ay mawidi kay paya patopan ya kita. Sawan. Aya ba niyan na nireviews. Giyang kuntua di ka kelaka. Ay sabab punto na kayo may awatan si kuya makana niyan na Quran. May awatan si kuya na ibadah kitab Allah Ta'ala. Nalalay yung tanwanan kung gutian. Ito na yung tanwanan. Ito isa papasakatan mo dito nung katawan, hindi ka pakataling marakatan nung kapatay. Nakagi dito nung katawan, nagyang kutuwa, ayaw man na kapakataling marakatan nung kapatay. Na dito nung tunayon, ikapakataling marakatan wag yung kutuwa masa. Dito nung nayon, ikapakasinditan. Pero wallahu ta'ala tingina, hatta idha jaa ahadahumul mautu qala rabbi rji'un. Tama na tigwa Allah ta'ala sa amay. Makataling isakiran so kapatay na ayamat tiruyan. Rabbi rji'un. Nakanang ko na, uba kong kabupa kakasuya ko dunia. Uba kami kabupa kakasuya ko dunia. Mapendingan-dingan na lang mga taon si Sagi ang kutuwa masa. Ayaman niya nakapakataling makiran o kapatay. Anto na isabab? La'alli a'malu salihan fima tarakt. Ikaw buka lokalo na uba kan makanggelebak sa amal amini bugakan sa dunia. Uba kan manggelebak agian ko to mga amal la akya ginatang ko dunia. Anto na isubig wallah ay tirun wallah na tigina kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Tirun wallah tigina diyan mapangguloda. Imposible. Innaha kalimatun huwa qailuha. Diyan nakatirwanan. Adin yan itiron. Upamabuga pa kasuya ko dunia na kasuya niya po diyan po bagian. Pamarakan din. Amay kaya ba nandiyan na ato na iba na makuha niya po diyan po singan niya na kaya patan niya nagyang po mga promise yan. At i-elect yung igina eleksyon na. Ina-eleksyon na man isa na mamaramis din. Upamakabutuya ko niyo. Nayama na niyan na ayaw promise sa karakano nakatay. Siminto na nagyang kaya alalanin. Yang kaya magiging ni mga promise. Na may ugamiya ko niya nagyang kuntuwa ka dato. Na di ito kituman. Nalalagi na naman may ka pretension tao. Na may kaya man ay nagkasan dengan niya nagyang kuntuwa. Darpayan ako narakan na yung matuloy na inakadnan ko. Nagwa kong kabuba kasuya ko niya. Anak nakakasuya yung kuntuwa. Anak manggilbak yung kuntuwa minibigakan ko dunia. Anak may tunay. Suwaya maanan yan na mga amalakan sa dunia. Nayatirun wallah na tingin na kalla di na magpunggulola innaha kalimatun huwa qailuha yinan na mataga na nakatiru apitiru yan ubupa kasi kudunia nagkasuyan yan nagyang kutwa galibagyan gitu sebab pitiru wallah ta'ala at tingin na rubbama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin dharhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal fasawfa ya'lamun. Bitur Allah Ta'ala tigina madakala tigian makasisingayo uli na makan didingan ko sirano tuwada pamaratiaya law kanu muslimin sa uba siram kumimbeluy ang mga muslim uba siram kumimbeluy ang mga muslim darhum ya'kulu wa yatamatta'u nabutawanin kasiran dinatigmana iwallah ya'kulu apakun siran ansiran makakan wayatamatta'u nag-ansiran maka ang guyagumaya ansiran ay maanan yan aniran kasawiti so kawiyag-wiyagiran na si kuya maanan yan na dunia wayulhigimul amal nag-ansiran ay maanan yan na matembang uli na mabimban na sila na kuya maanan yan na mga plano uli na ay maanan yan na mga anto na iba na enam fasawfa ya'lamun kakatuqawaniran dinatig mana iwallahu ta'ala ginan iaya maanan yan na sa katano na ubat tanong mabimban agyang kaya uranig dunia ubat tanong malimpang agyang kaya uranig dunia panamaran tanong agyang kaya mga amal tanong si ikwaya maanan yan nakapapadalang tanong si sagyang kaya dunia wama hadhihi alhayatud dunya illa lahu wa la'ib dah kuno ko kawiyag-wiyag si sagyang kaya dunia tigmana iwallahu ta'ala enunta na karimberan agwaya maanan niya nakatembengan wa inna ad-dar al-akhirah lahi al-hayawan law kanu ya'lamun
amata na tigo Allah Ta'ala at sudarpa si isa alungan amori na sa kanyan ititwa kawiyag-wiyag law kanu ya'lamun o pamakasiran at tigo Allah Ta'ala nakatawaniran. Diyan ay maanan yan na titwa kawiyag-wiyag ay titwa kawiyag-wiyag tan na so kawiyag-wiyag si isa alungan amori. Pero kung Allah Ta'ala giyang kaya makapantag sa giyang kaya ayam anan yan nakawiyag-wiyag ko dunia na matagaya sagad agiyang kaya kawiyag-wiyag ko dunia ayam katur Allah natigyan na kullu nafsin dhaikatul maut uman ayam anan yan na baraniyawa napalid pakatam sa kapatay wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah na ituman na kanudin ituman na kanudin natigman ay wallahu ta'ala subala sa kanu si isaluan aqiyama faman zuhziha anin nar nasadin sa maawat si ikwaya maanan niya na naraka wa udkhilal jannah nagupakas sunadin ko surga faqad faz nasabnar am yaqapas wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur nada ko kawiyag dunia inunta na matag parahiyasan aayam anan nakarimbaran parahiyasan aayam anan nakarimbaran nagianan ikawan tanong ubat tanong ayam anan yan na aga na tiyagyan kaya dunia asakat tanong na si tanong matataman waya maanan yan na di tanong kakitidak dunia di tanong pakalipatan sa mga amaltan di tanong pakalipatan sa waya maanan yan na piyagamalan tanong si sagyan kaya may po sa ulan-ulan na Ramadan ida yung tanong so waya maanan yan na mga amal tanong piyanaguntaman ang tanong si sagyan kaya ulan-ulan na Ramadan di tanong tamanan sa kagiyamipos sa Ramadan na ba tanong mamuaya maanan yan na pagipos sa mga amal tanong kaya bukaan na ba tanong mamubukay sa mga amal tanong hindi yung tanong agyan kaya mga panaguntaman tanong apya naguntaman ang tanong si isa agyan kutuaya maanan yan na may po sa ulan-ulan na Ramadan giyon to isa ba papitir wallahu ta'ala atigin ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a inna wa'dallahi haqq fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahil gharur pitir wallahu ta'ala atigin ay mga manusia ittaqu rabbakum nakalak niyo sukad na niyo wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi kalak niyo atigu Allah sugawi adi kebalasan waya maanan yan na luks wanto na iba na watayan wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a naguda akibalas o inimbota si waya maanan yan na luksian uli namin bota o na amay tubo inna wa'dallahi haqq mataan asudiyan di wallah na benar wala taghurrannakumul hayatud dunya na uba kanu malimpang uba kanu marimbar o kawiyag-wiyag dunya wala yaghurrannakum billahil gharur naguuba kanu marimbar waya maanan yan na katigir wallah si waya uba kanu marimbar waya maanan nakatigir wallah o ayan tunay ba na si kulangwan aan tunay ba na pumakarimbar o di na pumakatambag giyan mga pandu nakatan wallah kailangan aya maanan yan na an tunay ba na makariniparan si kung nakatanong ko nakapakataling mo kapatay ay di man wallahu ta'ala na piyagin to kawan yan nakatan dita nung nakatawan anto nagaw ikang pumatay tan nagudita nung nakatawan anto dar pa irun tanong kapantagi kapatay malagi nung umami ginawa ka sakit ka kamudaan ka kamatuwa ka na basta mo makagiyang kutuwaan yan ka nayamaanan yan na patay ka buwang ka dyan yawa wayamaanan yan na malakul mo giyon to Peter wallahu ta'ala atigin wama tadri nafsum madha taksibu gada wama tadri nafsum bi ayyi ardin tamut di katawan o ginawa o anto na imapang betadiyan ako mapita nagudi katawan o ginawa o anda ano pa iayam anan yan nagkapantagan ng akapatay giyanan ipupreparaduan tanwanan giyanan ipreparaduan na ida yung tanong sa mga amal tanong si wayamaanan yan na tanday uli tanong kapagintaw si Sagyang kaya dunia di tanong pangalipatan di tanong ilubid yung mga amal tanong ida na yung tanong to sa taman si kuya maanan yan na di rakat tanong kapakasusunuay kuya maanan yan ulan-ulan Ramadan taman kuya maanan yan na kapakataling barakat tanong
isa Ramadan taman ko ay mana niya nakapakataling maratan o kapatay giyanan ikapakam bilablag ginan ikapakapung bilablag tan o uso ay mana niya na ulan-ulan Ramadan. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na piyakit ko niya nakatanong ayaw ko akakatapat dyan nung kukoneksyon tanong ko dunia aswaya mana niya nakapatay. Naginan piyago si inipan ko tanong Rasulullah giyang kaya tanong si kuda tanong pa nakapamatay. Idza mata al-insanu qata'a amaluhu. Igirakon amiyat ayating Nabi sallallahu alaihi wasallam sa manusia na amiyat petu amalian. Ini mana tu ayat pitru Nabi na amiyat petu gyang petu amalian. Ayat mana niyan na akak tepedu amal tanu na suaya mana niyan nakapatay. Idza mata al-insanu qata'a amaluhu. Igira amiyat tay suaya mana na manusia na amiyat petu amalian. Enun tabu tingin na gyang kaya talo. Enun tabu gyang kaya talo. Bagairon na sadaqatun jariyah. So kapakasidigaw tao sa ayam anan yan na pagpagundas. So kapakasidigaw tao sa anto na iba na pagpagundas. Ay asidigaw pagpagundas. Nalagi din ako magyang kaya madrasa. Uli nakambulay sa masjid. So kapakambulay ka sa masjid. Na ayam anan yan na oman. Anto na iba na makasimbayakon na ad na balas ko. O kapantagi ka kapatay. Na taman sa kapakatitindigagyang kuto masjid. Ako kapakatitindigagyang kuto madrasa. Ayam anan yan na inisidigang ka. Napupakataling markad na giyang kuto balas ka. Basi sa giyang kuto ayam anan na kubulka. Ikadua. Ayam anan yan na di ka tapos di subalasian. Taman si kapakataling masikukubul. Aswaya maanan yan na ilmun yuntafa'u bihi. So ilmu ay maanan yan na kiyang gunaan. Yang kaya ilmu kiyang gunaan na ay ilmu kiyang gunaan na paganiron to nagyang kutuwa anto na iba na ilmu amining gulalan ilmu pamana kaya toko na ka so kaya tokoin ka namining gulalan ka naguini sampay ka giyanan ilmu ay maanan na kiyang gunaan. So ilmu ka nasadin sa ay maanan yan na kandewa na kaon. Ibarat yan na miyaswa ka agiyang kutwa ilmu, nasadin sa kandewa na kaon, na ay maanan yan na manggilba ka agiyang kutwa piyang dewa na kaon, na anto na iba na pakataling marka agiyang kutwa balasyan. Sadin sa kapakauladiyan, kapakauladiyan kutwa ilmu ka, kapakauladiyan ako pisa katawan, na uman ikasampayan nun na ad na sa paringkaw na balas. Dahil man agiyang ka na nalimurkatan, wallah, na naino nga po ni pululuba riba, abad na riba. Ayam maanan yan na makapipila din na makasepa kagiyang kuto ayam maanan yan na anto ni ba na ilmu ka na uman isepa kaniyan na ayam maanan yan na ad na keparuling kau na sa paring kau na ayam maanan na balas. Nagyanan. Ikatlo na waladun salih yad'ula makambuhat ka sa bilang tao ami pumang ni kaniyan. Ayam maanan yan na di kaniyan imindua umang sisagiyang kuto ka papadalam ka sagiyang kuto kubur ka na ayam maanan niya na umang kaniyan ipang nisik wallahu ta'ala na tarima anutu wallahu ta'ala. Lain man nagyang utwa sa katawa ayam maanan na psiksyan sa giyang kutwa kuburian. Uman din na basal nagyang kutwa ulo niyan. Namiya kaysa ko na alungan nagyang kutwa malaikat tapong basalon na ayam maanan niya namin ikulang yan na barukan niya nakambasal niya na ulo niyan. Namiya katarg. Namiya kaginaw ko nagyang kutwa mama at tigin na enong ka po na tigin da pakatanarak nagyang ka na naipambasal ka sa uluwakan. Natigi na ad na wata ka kaya ganatan ka ku dunia ami amang nirka na tiari ma wallah agian kutwa pang niya na gitu isa padar ka makatana agian ka iya aya maanan yan na anto na iba na siksa udi na agian ka imbe sa lakar ka agianan talo panduan nakatan Rasulullah paganeron na aya maanan yan na suka sidika sa papagundas ikadua na so ilmu akyang gunaan ikatlo na so kapakambuat kapakabagak ka sa muriya tao abilangan tao ami pumang ni kaniyan sisagyang kutwa ya maanan yan na urian o kaganating kasi ku dunia. Giyanan mga panduan nakatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si sagyang kaeditan o kapagintaw si ku dunia. Giyanan penggulaulaan tanong uri na pwede ko mga amal ay penggulalan tanong si iku urian o kay po sarakatan wagyang kaiya ulan-ulan Ramadan. Giyanan isabab kailangan ami dadayong tanong so panaguntaman tanong si iku di tanong kapagintaw si sagyang kay dunia. Diyan ko to panaguntaman tanong si iku ulan-ulan Ramadan na hindi yung tanong si iku kay po sagyang kaiya ulan-ulan Ramadan di tanong pa kalipatan sa giyanan amal apkubayan wallah lalayo na amal, midadayo na amal, kanaba ay maanan niya na amal di ima sepotol o di na kanaba amal asibu sa paganebu. Nagyanan, mga amal, mga panun katan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apang gulo laan tanong si Urian o Ramadan.
Gianan balasan kan Allah sama dakla mapia. Pengenin tanu si wallah amia kasi sinabutatan. Naguad na miya kwatan wandewan na si sagyang kaiya. Aya makna niya na mapunto kau sayan tanu. Nagu uba adin aya makna niya na miya nagirun ang mga pipya pada sa turuan na si uto puno si wallahu ta'ala. Peduto si ko taufiq wallahu ta'ala na uad na kenagirun uli na miya nagirun ang mga karibatan na si uto sabab ko ginawa ko karibatan uto ginawa ko kagya su ginawa na darpaanan waya maanan yan na karibat. Kagyang kaya lagi da iya kalilimud giyang kaya kapangusiat na miya kay barate sa lagi do agyang kutwa sapu na mangga agyang kutwa sapu na mangga naigira miya lang agyang kutwa taw udi nagyang kutwa mga taw na praba kaniran umani sana praba sa agyang kutwa mangga na uman raba kan na aya maanan yan na pagkatatakan nagyang kutwa mga ubar-ubar. Gitu lagi daging kaya aya maanan nakapangusiat taw man isa na dindi mangusiat na kapakaya agyang kutwa di kapangusiat man isa daad na dinyan matiru karibatan na gitu na ditanurun to aya maanan yan na belwin tadman tanurun kagito na puno to si kuginawan yan si kudinya nakapakataro to na sulangun mga pipya na ditanu matiru na palayo to si uto sa tandingan wallah na gitu di emanin na gitu na ipetupi ko to wallah sa ku urip niyan balasan kan wallah sama dakla amapya wa hadha wa sallallahu wa sallam ala habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.